Pablis ako be. Sada ka naabot ninong. Kahapon na dong ay. Taysa, umalis sa diri. Ito mo kay igita diri ay. Ninong, asa day ka pa dong day? Nangita lay kog yuta lagi dong. Baligya nga yuta. Ninong, O lagi dong kay ako tang tukuran og mabuyan. aw si Agtang ninong. Kay nagisgot to siya nga na siya ibaligya nga yuta. Asa man ang balay aday ana dong? Balay nila ninong. Subaya na ning dan diri ninong. Makakita ka dito dako nga punuan. Upos ana, Aw, unya mao na ang balay nila agtang. dili pa ninong. Upos adto, natoy agyanan. Padong to ado sa buntod. Aw, naari sa bungtod ilang balay. Dili pa ninong. Nagso pa katong buntod ato. Unya, naidaghan dito mga balay adto. Unya ninong, naidaghan mga tao dito. Nya pangutana lang kay ako. Wasad ko kadumdum. Wa man kay katoltol. Patig koyok pa ka. Wa kay preskuhan sa kuwaron. Di man ka madagyok ninong ay. No ninong, nadiri lang bahay ay. Naara man day agianan diri day ay. Nga nagtuyok pa ka rito. Bukas. Wala ba ni ko? Dali. Sige ninong. Wala ninong ay. Yung balay ay. Uli. Uli dire. Tara si Agtang ninong ay. Yung Agtang. Uy dong. Ben mari. Say tuyo ni na dong. Yung Agtang. Akong ninong ba mo palit og yuta. Nagsigot man kato nga na kay baligang yuta. Oo dong naman. Pero bragduhan lang to ka Priscilla dong kay nahalin naman ng ikatulo. Aw duha. So unsa man nakadak-ang ng yuta kay ako na lang hot doon og palit ang duha. Idakon. Tan-aon lang nato diri sa loyo kay basta ang usana dako-dako niya, ang usa gamay ra kayo. Aw sige, wala problema. Ako na hot doon ang duha. Basta worth it na siya. Aw, worth it kayo oy. Aw sige, tanawon ko na to na ko no. Aw sige, na diri sa loyo. Ato na diri. Oh, mao ni dire? Dako-dako gid ay. Yuta ah. Oh, dako-dako gini siya eh. Unya, asa man ang utlanan nanay kay ako na ni paliton. Utlanan? Wa man ni utlanan. Mao ni siya oh. Mao ni ang dako, mao sa ang gamay. Nya ang palit ka. So, what's up mga ka-Jimsong? So, it's time to shout out now. So, shout out. Shout out ka GC Layaog o kaya Engge nga nagsunod sa mong video. Shout out. O shout out dahil kang Klitchi NB watching from London. O shout out kang Pangging Cars watching from Negros Oriental. Shout out kang Rialin. Shout out kang Conchal Elvis Spiritus. O shout out kang Kimberly Ramirez. Shout out kang Bidbay from Mindanao. Shout out sa the CFFI Delegate Base Command. O shout out kang Biyaheng Jipoy. O shout out kang Air Tiger nga nagtrabaho sa American Cruise Ship. O shout out kang Jimsol from Saudi Arabia. O shout out kang John Car Bustamante Mix Junior Alipio Carlos nga nasa Qatar. O shout out kang Init Kiamko. O shout out kang Chirisa Enriquez from Danau. O shout out kang Jenny Villaro. Shout out Marco Biahero. O shout out kang Rian Masangki. Shout out kang John Network. O shout out kang Ruben Salvador. O shout out kang Eric Tayong. Shout out kang Melodina Edanyo Villa Carlos. O sa Edanyo family sa Manyo. O shout out kang Jaquilo Dumuran. So maro to tanan guys. So don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So bye bye. Kuyuganin mo